Sa nagpadayong monitoring sa Balitang Bisdak News Team, kumusta ka ha ang pagpangandam sa mga lungsod sa paglabay sa bagyong Basyang dinhi sa Sugbo? Gikan sa lungsod sa Bulhoon, atong dawaton ang live report ni Nico Sereno. Nico? Ses nabatyagan sab karong adlaw dinhi sa Southern Cebu ang epekto ni bagyong Basyang. Mukapina sa usa ka kilometro ang linya sa mga sakyanan nga nagparking, kasagaran sa mga dagkong trucks. Ingon ani kataas ang pila sa mga sakyanan nga naabtan namo sa National Highway sakop sa may bato Sambuan. Pulos buot makasakay sa biyahe sa mga barko padung Negros Oriental nga pabiling suspendido karon. Sukad pasado alas 11 sa gabi ni atong Miyerkules, gikanselar na ang biyahe sa mga barko gikan sa mga pantalan sa Sugbo. Pupareha ang sitwasyon sa mga pantalan sa Southern Cebu nga nasuroy namo. Pulos nagpaabot kanus matugutang makalarga pagbalik. Sa mainit port sa Oslob, nagtambay na lang ug nagpalabay sa oras ang mga driver ug pahinante nga mulawig unta paingon sa Dipolog City ug Dapitan City. Kung kadaghanan sa mga truck, walay karga ug mga banyera na lang sa isda ang nahabilin, adunay usa ka truck nga gikargahan og mga dressed chicken nga gisigurong operational ang refrigerated van aron dili madaot ang karne sa manok. Wala may mo kay bagyo man. Amo gina basta biyahero, ginatutukan ko man pandar ang freezer. May sarili man sa ng engine ba? Malangan pag ito na lang tubilan. Tubilan na. Tunga pa man ang krudo, bagan pa. Mag-uul po tayo kay atong pamilya to sa tayo. Sa una, ang tadi. Tawag-tawag lang dito, pamilya. Sa Liloan Port, sa lungsod sa Santander, giakomodar sa ilang elementary school ang mga na-stranded nga pasahero. Ang biyahe nila padung sa Negros Oriental. 14 ka mga tao sila kaganihang buntag nga pulos pa biyahe padung Negros apan gipahiluna lang una sa mga classrooms aron makapahuway. May libreng painit ug kape nga gipanghatag sab ang taga-barangay kanila. Namon jud uban nga message mo nga dito pa sila or mangita sa ka-check-inan lang kay nagkabang pong resort din sa amo nga pwede ra ka-check-inan. Muslim gud dinay basta way biyahe ang mauna gid diri ang mga stranded. Okay. O nya ang mga lokal sa nya pa man sila gud kay maglantaw pa man sila sa sitwasyon sa kuan kining bagyo. Sa ubang bahin sa Southern Cebu, hugot ang monitoring sa dagan ni bagyong Basyang. Sa lungsod sa Bulhoon, gigamit sa mga personnel sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang ilang public address system aron mapahibaw ang weather advisory sa mga mulupyo taliwa sa hulga sa bagyo. Kaganihang udto, grabe kakusog ang uwan nga nasinati sa lungsod. Sukad kagabi, natagamtaman sa halapad nga bahin sa Sugbo ang pagbunok sa uwan, dunay ubang mga lugar nga nagbinuntagay gyud. Sa barangay Sangat sa lungsod sa San Fernando, dunay bahin sa highway nga gibaha apan maagian gihapon sa mga sakyanan. Ses usa sa gi-monitor sab karon sa mga otoridad dinhi sa lungsod sa Bulhoon tung nahimutangan ang Lusapon River. Karong hapon mikuyog ta sa mga personnel sa MDRRMO nag-inspeksyon ni sila sa pipila ka bahin ning maong sapa. Usa silang giadto kining paingon sa may sitio Kalimang sakop ra dinhi sa barangay Poblasyon. Nagpahimangno ni sila sa mga residente sa atbang nga bahin sa suba nga dili na mutabok karong panahon na kay taas na kaayo ang level sa tubig. Doon na kuno alternatibong agianan sa bukid lang hinon mag-agi, medyo layo lang hinon ang distansya. Usa ka residente aton hinabi kaganiha gusto gyud unta niyang mutabok o makatabok ang iyang bana ug ang iyang anak para pag-uban sila karong gabi una agi og pagmatngon sab kung unsay mahitabo karong gabi una kung magpadayon pa kining mga pag-uwan-uwan apan pahimangno sa mga otoridad magbantay gyud labi na kining mga nanimuyo haduol sa suba kay posibleng musaka ang level sa tubig sama ni atong nahimutangan ni akong likuran karon parte gyud gihapon sa Lusapon River dakong waterway dinhi sa lungsod sa Bulhoon. Padayong nag-uwan karon mga oras sa ses apan dili hinunan inana nakakusog itandi kaginiha mga alas 2, alas 3 sa hapon nga kusog kaayo ang uwan ug ang paghuros sa hangin. Mo kanang latest gikan diri sa Southern Cebu ses. Daghang salamat ug amping mo diha Nico Sereno.